MN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alvon. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, kumusta naman imong gi-applyan nga trabaho? Wa pa mong gipay balita, ma? Ay, kinahanglan na gid kaayo ka makatrabaho, nak. Wa na tayo makaon sunod adlaw, ali. Sige lang, ma. Mangita ako pagi nga makakwarta. Mga apply sa kuslain. Bisag unsa nga trabaho, ma. Basta makatrabaho lang yun ko. Salamat, nak. Nadawat ako. Yes! Yes! Nanakoy trabaho! Welcome sa kapaning, Alvin. Salamat. Unsa naman sad ni? Palpak na pod? Ma'am, nag-follow naman ko sa instructions. Dili sa siguro kay ingon anak kabugo, no? Kapataka na kang follow instruction? Ay, nakibong ng amdisi, bay. Inaanak yun siya. Sige lang, bay. Magtarong mo sa kusang trabaho. Para wa siya rason nga masuko. Alvin, ikaw ni bahala ng mga papers, ha? Ha? Ma'am, wa para ba kung... Ikaw ni pangita og paagi nga mahuman na nimo tomorrow before lunch. Okay, ma'am. Sam ka, uy. Dawot mo lang ka sa trabaho gihatag, ma'am ni mo. Okay na, bay. Kibaw mo sa ko nga kumubalibad ko. Kasabar ay madawat na ko. Or basig, sip-sip lang yun ka. Bay, ay lang lain na pagsabot ang akong pagkugis trabaho. Nakinanglan lagi ko kwarta, maong akong giampingan ng akong trabaho. Bay, bisig kung sa paibahato ni mo, di na ma-appreciate yung amdisi. Baliwa rin po na niya. Yun na siya kamangtas. Lawom ng gabi pero dagkan po ko trabahoon. Basta si Ma'am Daisy ay wa pa mo gawas. Grabe siya kaya makadag trabaho eh. Sige. Padung ko diha. No, ganun naghilak ko to sa ma'am. Unsa na kayo naitabo? Di lang ko mga tanak kay pasay masuko niya to. Mapaulit na sa ko kay ako lang usa ang nahibilin din sa office. Diba? Si Ma'am Daisy na. Huwag pa siya makasakay. Taod-taod na siya nagatang. Magkahuwa siya ko sa akong motor. O, atuon ako siya. Ma'am! Tana? Alvin? Ihatod di ka, ma'am. Gisundan ba ko nimo? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Gisundan ko nimo, no? Wa ang taon, ma'am, eh. Mapasay pag-out na ko. Unya, ngano pasakyan mo ko nimo si mo motor? Kay delikado na kayong orasa, ma'am. Og lisod sa kayo isa kay din og taxi. Pero, Dali na. sige good. Asa mo ka batod?
Yan ta, ma'am. Salamat. Oh, uy, uy, uy. Oh, ma'am, uy, ang helmet! Ma'am, ang helmet! Oh, lo, nisutoy rin po siya dagan. Pasol na ko. Asam tas, ma'am? Nganong din mo ka siya sa ospital nagpahatod? Dili! Oh, si Ma'am Daisy. Ma'am, akong... Wala siya. Ha? Kinsa, ma'am? Ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ano di siya? Sorry. Sorry, Alfred. Okay na, ma'am. Nganong ni apawag ka? Akuan ka nang... Kawaon na untan ako ang helmet, ma'am. Diara, oh. Lakaw na. Pauli na. Ay, naluoy ko na una ni ma'am. May anak na di siya. Samot yun siguro kang ngilad ang batasan ni ma'am karon nga. Patay na ang iyong anak. Milagruhal gini ma'am ron bay. Liit siya ba? Nga pag-abot niya, igor man niya gilabyan. Pwede na sugo. Mau ba, bay? Albian, ipatawag ka ni ma'am. Ha? Ako? Dili ko gusto nga naay makalusot nga storya bahin sa nahitabo gabi. Oo, ma'am. Oh. Ma'am. Di mo na ka mo leave? Usa? Dili. Dili ka ni ko gusto muuli sa bay. Oh, so may ganahan mo, ma'am. Ganahan ka nga malimot sa tanan. Banante ka. Unsa? Magbakasyon ta. Mo-file tag-leave. Mag-beach na. O gusto na ko nga, inigabot na to dito. Di ka magpakaroon ingnon. Ayaw pog ngingin mong kaugalingon. Pag-enjoy. Magbuhat ang tanan mong gustong buhaton. Sakit kayo akong dugan, Alvin. Single mom good ko. Naning kamot ko. Iatag na ako ang tanan. Gibuhat na akong tanan para sa kong anak ka masakiton. Pero unsay nahitabo. Wa na ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ma'am, hubog na ka, ma'am. Dali na. Yato hindi kasi mong kwarto. Sige na, ma'am. Katog na. Gwapo hindi ka, no? Ha? Oh, gwapo sa kisya. Lagi na. Doa kaya nang. Hindi ko makatug sa nahitabo ni Ma'am Daisy. Wangay. Hindi na siya mawaka sa kung nauna. Ilabi na nga. Naibaw ko kung unsa yun ang tinuod niyang batasan. Ipilit niya nga ipakita sa mga tao nga salbahe siya. Kaysa kaluyan siya. In love na ka niya, no? Oh, ha? Spy, sa pedo-dugayan mo. Puya, biri yun.
Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Ma'am Daisy. Nga naman. Kay nakita na ko kung unsa ka vulnerable. O gusto na ko nga ako may muatiman o mupangga ni mo. Alvon, Please, hatagi ko chance kay ipakita ni mo nga angay kang mahalon, ma'am. thank you. Thank you, Alvon. Yes, hatagan ikaw chance. Thank you, Daisy. I love you. I love you too. 4 years na ang nilabay. O kaslunon namin ni Daisy. O so far, malipayon mi sa mong relasyon. Di na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka ng mga higalang kaagi ni Alvon nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagulahan, patutunguhan. Ang mong kaagi gibatan o doon sa radyo ni Carol Marie Caen o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakahawit. Yadres lang nining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.